Sido. Awan. Ayaw ka na kay ma-disturbo siya. Ma-disturbo siya. Ma-distract siya. Ma-distract. Siya nagutong. Ito pag-aling. Ano yung anak? Ay, ito is pas. Awak dah tu niya. Awak dah tu niya kay anak si kasi. Cute kayo. Cute kayo. Cute kayo. Ito ba kay chismosa kay ka? Rikis kay kanda ko. Oh dia, anak kasi. Tanaw siya eh. Oh dia. Ini. Oh dia. Anak kasi. Ano ito eh? Oh dia. Oh dia. Iuin kasi. Dar. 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 Kuasa rin yang ito yung kay ning pilit ba? Yung pilit sa balhibo, yung tanggal. Yung ito eh. Ay, usok-usok ito. Ayun na lang. Yun na lang kayo. Mahampakon ka na. Nagtindog niya ba kayo? Magbitay siyang lubot.
Didiraan na. Tindog niya kay kuan. Ilang labti. Ako ka. Mamahit ra na basta bagong anak. Kay mangigi ba big ko yung ano. Di mo nga nakaon ko, imo mo ng anak. Duha na na. Duha na? Na. Isa ra man. Tindog gani niya kay kuan. Bitay siyang lubot. Buka mo kasi. Pa. Ay, kumpiyansa ko. Ulit ruwi anak. Sakit ng tiyan anak. Sikag surang-surang dia. Ay, sakit kina yung tiyan. Isa ron tayo mong anak kasi. Uy, kay kapoy kasi katiman. Langaw. Layo. Gusto niya kay sismusa. Gusto niya. Duol yun. Ay. Sakit. Ay na lagi pagpabreed. Pagpabreed mo kog ka. Huwag man. Kita na lagi. Wala. Hiktan kita. Hikti. Mudagan yung kalit pa nito. Lipakan mo. Dili lagi. Ya, anak ikaw ito. Itaas lang. Kuha na usa. Kuha lang ka kasi ha kay. Malakag ra ba ka unay tao. Kasi mapaakan ba. Ayun na, tanga dol. Itaas lang siya dol. Kaya harang makatuyok siya. Pero, alaghugta kayo. Ano makaka... Kung magkapak ka ba? Pagod ay kwarta. Daghan na ba kaya pero bigas yun imong lolo. Kwarta lang ba? Diri, ikot lang diri. School isis lang mo. Diri, diri ba diri? Taghan, tag-obligasyon. Maak ka simbak ko. Mahal magbayad. Basta ba na? Sige, kayo kayo magtutuyo ko ganun siya. Mga anak ko ganun siya. Gayawan ko kasi abay. Apa mo mulog na deh? Mga lolo, oh. Kapoy na ba nagpaningkamot? Yan, nag-anak-anak na sagad. Dugang-dugang nga sa iyahang buhi unon. Nagkaroon ba kayo nagkibuhi imong lolo? Yan na, pag anak-anak na pud ka. Bisaya magna. Ha? Bisaya. Diyan may amahan na, English or Bisaya? Sino kaya itang? Taray, sino kaya itang? Naman. Ah, Cute sa ito. Isa ra man siguro yung anak ba? isa ako. May na isa ra. Oy, kay kapoy kay katiman kasi. Alay, sig panganak kasi. Kasi, paano imong purol doon? Kailangan kita na gusto mo. Kasi, mahumani kag panganak. Di nakamusik panganak ba? Nakamusik pa bread. Kaya kaya kay buhi unon imong lolo. Susunod ba siya? Sakit kaya na, bati.